sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umubatik ko sa aking batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie, bitok, bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan.
kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dayag sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok, Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. Bernie Bitok.
buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag world, maayong buntag netizens. Nobyembre 17, Martes karon og hinumdumi kagahi art. Basta Martes, Tuesday ginaan. Ayaw gining nakalimti mga igala. Kumusta mga kagahi? Another day og siyempre sa among perminti gibalik-balik din ni kagahi art. Magpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga moabot pa. O despite pa naman sa medyo lisod ang panahon, nagya po'y kahayag sa unahan may gala. O man na feel ang lisod. Ha? Oh. Wawali. Okay. Lisod naman daan. Good morning, mata na. Ha, Good morning ka lahat tanan mga kagahi. Good morning ni mga kagahi. How's your sleep? Yeah, very nice. Very nice? Yeah. And with all of our endeavors and hard work yesterday, we crisscross the entire city. What was the word? The Crisscross. Crisscross? Mo man ang singer, di ba? Christopher Cross. We crisscross? Yeah. Anong wala mo na sa pag-eskwela na mo? Manikay sikay. Manikay sikay. Para sa itong mga staff. Yan. Natay ka pa dyan. Narabatay mga staff nga kapangit mahal na ang gatas. Natay mga staff din nga sige hugot sa bana. Tama na, day. Oo, na. Pero pula kay Grips. Bro, isa naman siya itong staff ay Hydri siguro kay single man. Opening ra sa negosyo ang problema. Sana all. Good morning. Siyempre, Martes karon. Mga taholics diha. Yan. Andam-andam mo rin pa. Kompleto si Carlos Sabotanto de las 8. Kompleto sa mga balita, kalingawan na guban pa. O siyempre, Martes makaroon makauban na tuon niyang taon ang English genius ng bayan ng celebrity taxi driver Lito Inglesero. Napod. Nagalagay nag-request nga adlaw-adlaw daw. Mahal na ba yung Mumbai na tag 20 mil ko ng adlaw na. Kadaling ko na 20 mil. 20 mil. Wa pa istorya. Matag English pa na. Additional 5 mil per word. Kung napagin mali, bayaran niya pag 2.5. Ay. Og unya, nako kani gwapo kayo. Kay unya nami special na mo nga na corner gyud namo may gala. Corner. Kay siyempre dagang kita istoryan kay ang COVID na paghihapon. Tapos ang syudad dagang kay mga batiko sa gobyerno dinhi sa Cagayan de Oro. Ngano man gyud nga wa man kita mag-lockdown. Ngano man gyud nga ingani unsa man status? Nganong kataas permi? Tama ba ning ginabuhat gyud nato? Ngano ang muos-os bripra? Ana. Mismo ang ating acting city health officer nga si Doktora Lorraine Neri ang among nahinabi yun mga Yes, atangin ninyo na, it's very informative, no? Baka may balang impormasyon ni ana, impormasyon nga makahatag nato og tukmang desisyon. Para kamo makabalusad mo nganong ingani ilang gibuhat, mo ni karon ang ilang ginabuhat. Kung naagid ba sila gibuhat? Kana. Og ang buhat o ba na or you? Ana ba? Buhat or buhat? Mo na atong isgutan. Atong text line dire, kung gusto mo mag-shout out, happy birthday guban pa, 0915-582-5534. Kung libre ang shout out, medyo hinay ang pagkabasa, paspason. Pero kung na-i-transfer sa GCash, among klarohon balik-balikon og isinggit kayo. Lisod na kayong panahon karon. Dagan kay may mga bayro nun. Napagkaroon sa online. Kaway-kaway mo diya. I-click ang like ug share nami sa Facebook Gahi ni Bay. Sugdan na nato ni mga igala. Mga kagahi kani pagin ako na before sa atong pang-inspire sa usa ka kagayanon boxer ang nakasakmit og gold medal sa Southeast Asian Games ni Aging Tuig. Di pala dugay. Uy, certified kagayanon gini siya. Ang pangutana, unsa iyang mga naagian before niya ni nakabot kay usay mo kita ato na ila diretso na gold medalist na siya pero wala ta kabalo kung unsa ang iyang mga struggles mga igala o unsa po yung ginahimo kanang taliwa sa pandemya yan kay namin mo yun nga wala rita ni ba di natakakuha na ni mo na magini sa naman nato ni ta kung struggles ang istoryahan pila ka G sa struggles nana karon sa linya sa telepono nato sa ni Plastar B. I-plaster nato ni kaya to makauban karon ang usa ka certified
gahi kabay nga gold medalist nga boksingero. Way lain si dili ni siya mo babay ha. Pero mo gini ang apelido. Dapat ba kanang, di ba? Are you anong taka? Let's get ready to rumble! Di ba na mao? Totoo. Kao ba na to? Dili ni siya mo babay, pero yung apelido Paalam. Carlo Paalam, gold medalist sa SEA Games. Good morning! Good morning, Bay Carlo. Good morning, sir. Good morning. Kumusta? Balita na to, murag nagkuhan pa na siya nag-training pero amo lang kang gidisturb. Tama ba na, Carlo? Sir, nag-training ko, sir, pero okay naman yun, sir. Ayan. Mao ba? O Carlos, sugda nato ni. Sugdasan nato ni. Kanang kasagara mga boksingero, karong mga panahon na, siyempre, na pandemya. Bern. Unya, ako ba na, wala tayo usani, wala, lungkoy na kayo ta. Una na to na isgutan mo nga, sugda na to na ka na sa pandemya, Bern. Unsay ginahimo ni gold medalist nga boksingero, nga Carlo Paalam, karong panahon na, nga wa man kay away ron. Ha? Kay kung mag-away ron, naka-PPE man ka, naka-face shield. Uyab lang. Ha? Konsay gibuhat ni mo karon, Carlo? Unsa, sir, nag-training ni sir, dire sa Cagayan de Oro, sir. Ipan si Kastonisa, sir, headcoach, sir. Tapos, training, continue among training, sir. Dili na mag-stop ang training, sir. Doon lang qualifying po, sir. Ama ba? So training nga pong padayon. Unsa man ni naka-PPE ang training o wala? Amas, sir, amas. Nakamas. Lisura. Lisura na, di ba? Di ba lisod maginhawa? Lisod yun, pero anad man, sir, kay kung gamit ko rin mga mas, sir, bananad na po, sir. Uy, kadyo lang pila edad dito ni Carlo Paalam? 22 na ko, sir. 22. O pila nakakatuig aning nagsulod ka nga isip boksidor? Unsang oras ka unsang edad ka nagsugod? Gobernador pa si Mayor, sir, kuhan, sir. 5 years na ko dire, sir. Sa Cagayan lang. 5 For years. national team, sir. 5 years yapon. So 10 years, sir. Nganong 10 years, sir. instead nga mo eskwela ka or gisabay ba nimo pag-eskwela nganong sa tanan nganong boksidor man? Siyempre, sir, pobre mga ita, sir. Wala man tayo, di man ta alangan po. So, mura man itong dali na madulan na sports pod na kwarta pod, makatabang sa pamilya, sir, ba? Kwarta dadmay, alag dagway, at na, sir, ba? Carlo, ganong ka train man karon para asa man ang imong pagpangandam dahil karon? Sa ano, sir, sa yung qualifying, sir, kaluyan, sir, makwalify, o para sa pamilya naman, sir, para po sa Cagayan de Oro boxing din, sir. Sa asa man ang sunod nimong duwa? Unsa nga tournament sunod? World qualifying, sir. World qualifying. Wow. Asa man na, asa ipahigayon ang maong panagsangka by karon? France man siguro, sir. Sa Wala France? ko pala, sir, pero andunggan-dunggan ako, sir. Sa France. Oh. Patay English speaking na sa tani. Kadyon lang ba, Carlo? Giunsa nimo pagdiscover nga mernade kay talento aning pagboxing? Unsa man ni nakita kag sumbagay tapos pagsumbag nimo nahayang boksidor nako. Dili, sir, talawan yung sa sir, madlock po sir, pero siyempre wala lagi, sir. Hindi pa nagdugo ni Primus Scott sa una, sir, encourage ko niya boxing, siyempre wala po ni, sir, ba? Siyempre wala may pampalit, ala ba? Sudo boxing. Nga lang na inadmay. Ang pamilya po, sir. Sir, bawal boxing mo, sir. Correct, no? Maayo na, tama na. Pero nani, itong una, nisulod ka, ni-decide ka nga magboksingero tungkol sa kalisod. Sa kalisod, Karon, boksingero na ka. Unsa may damgo nimo? Unsa may damgo pa nimo isip boksingero? Kanang igo lang ka makakaon o na ay medyo nag-level up na ka. Unsa man gyud imong pinaka gusto nga makabot isip usa ka kagayanan nga boksingero? Sa lahat, dagan naman kayo mga basketball, sir, nga last dream din nila, sir, Olympic po, sir. Yatag din sa Ginoo, para din sa mo, sir. Yatag sa kuha. No din na last dream namin, sir, Olympic, mga Asian Games, SEA Games, mga sir, mga dabong tournament. Madawag ka na, matabang na po yung pamilya, daw na itabang. Saburos yung kagalingon. Olympic yun, sir, ang dream namin, sir. Makulipay, inikamutan, sir. Miaging tuig, nidaog ka. No. Sir. Pila man po yung nadag-an nimo Pila man po, Bay Carlo? tama. Sir? Pila magturag itag pila magchapi-chapi na yung gawa, no? Pila imong nadaogan katong pagdaog nimo sa isip gold medalist?
Gamay naman yapon sir, mga siguro, mga 1,000 na lang sir. Pila? 100? 300 sir. 300,000. 300,000. Unsa may gihimo ni Bay Carlos sa 300,000 nga iya nadagan? Sir, dano regalo ang kagulangan sir. Ito motor o sa una na kwarta-kwarta mo do television games food. So, nagpapet o gita sir. Sana Very good. Balay sir, wapa na naman sir kayo. Anya gipahinahinay ni mo og tukod ang balay. Ang balay. Maayo. Very good. So medyo naagi kausaban nga nahitabo sa kinabuhi og pamilya tungod sa pagbaksing. Ha? Daw lang pasalamat kay Mayor Moreno po sir kung wala po siya. Correct kay. Kalar po mga estudyante dere sa mo man ang usagon ni Juan ni Mayor kanang may anak gasuporta sa mga athletes nato no. Hilig yun sumbagay si Oka no? Dili boxing lang yun. Pwede po na siya manghanggat usahay. Wala nga. Sumbagay lang dapat. Mangutana ta. Wala na. So karon. Unsa may ibutang na to mag-qualify ka aning sa world qualifying round. Unsay sunod ana? Olympic sir. Olympic. Asa ang sunod nga Olympic sa Japan no? Sir, Olympic maka-qualify ka na Olympic. Dula ka ng Olympic sir. Unya ibutang nato makasulod si Carlo Paalam sa Olympic. Unsa may sunod ana? Pamaya nga siguro sir na po ang SEA Games o kuan sir, Asian Games sir. Di pa ka pwede mo apil ang mga World Boxing Organization, World mga Boxing WBO Championship, Wala pa WBC. siguro sir, focus ako sa karon kung unsa akong gusto abutan sir. So mga tournament mga sige. Kinsa ang gahatag inspirasyon kang Carlo Paalam? Siyempre sir, una sir, ang pamilya sir, kadua ang ingatan sa Ginoo, walang Ginoo sir, wala ko mabuhat ang gusto, dili pa rin kamutan nimo sir. Kinsa may ginaidolo ni Carlo Paalam? Siyempre sir, gusto ko na ako si Manny Pacquiao o kadua si Mayweather sir. Si Mayweather. Mayweather. Pero si Pacquiao lang sunduga kaya bugiro man tong si Mayweather. Anana. Okay na si Pacquiao, malay mo mahimo pug ka puhon nga congressman o ka senador. Tama. Gadamgo pud ba ka ana? Siyempre sir, hindi po sir, kung hindi yatag sa Ginoo sir. Plan sa imong ginabuhi sir. So naayo ba mga boksingero manggod Carlo Paalam nga kanabitaw pagkaagi og kapildi wala na para sa kuha. Discourage na. Si Carlo Paalam ba napildi pod? Siyempre sir, normal. Dapat ismaya, dapat sir, ma-discourage. Pero yun naman, tabit naman kagalingon siya nga na pamikulang. So, wala ka namang training sir. Unsang klaseng kapildihon to? Sakit ba? Natikangkang baka? Natikay ang nang... unsay pinakadako nimo? Pinakasakit nga, build sir ka ng decision sir nga will ni mga daog ka pero bidaya ka siyempre wala ka tuwid din mag-trainingan sir tapos bulihan lang kagwal isa kadula so di na kadula ko na ibali sa judge decision kaning anak minyo na si Carlo o litaw pa mga on-town decision pero may nana no kalabitang wag kabalukag hausyaw makayto ako litaw bato no nana no si Carlo ba nanay pamilya o minyo na? Wala pa sir, uyab na nun sir. Ang uyab ba supportive o kanang kuan lang? Yes sir, supportive. Ang uyab ba makahatag kusog o makahatag kaluya nimo? Ano sir, maka-inspired ko sir kay baka mo kanya gultan pag tama sa inyo. Ayaw dog, pero tinol ba yun na nga dili pwede mag-date sa uyab basta na boxing pagkaugma? Depende na sir. Musi mo gusto gid ka. Gusto gid ka. Unya, katay pa sa i-greet diri ang imuhang palalabs. O sa ngalan ni palalabs?
Stefano Sepulveda, sir. Sige. Istorya si Stephanie B kung unsa may nasa. Wala din, sir. Training ni, sir. Sige lang. I-share lang din isang video dayon I-share kaya naman tapos sa Facebook o sa YouTube. Unsa imo ang mensahe para sa imo ang love of your life? Focus siya ang study, sir. Nara ko din na. Guys, eskwela pa si Stephanie. Positive lang, sir. Positive lang, sir. Yung stay positive, delikado. Saan nga positive ni? Positive sa COVID o positive sa kinabuhi? Focus lang siya sa study, sir. Unsa may giiskwilahan ni Stephanie Dayron? Sa USTP, sir. Mascom. Wow. Mascom. Wa may kwarta diha do. Ang ending ni mo na do, writer gyapon. Hawid-hawid lang pagkag whiteboard karon. Bitaw kay Carlo no. Di ka na mo dugayon og kanang gunit ro kay kabalo ko na ka training. Kanang unsay imong mensahe ni ato mga boksingero, mga atleta nga medyo na discourage labi na ni pandemya o murag wa na tarong nga kaugmaon nga hulat kanila. Mensahe nimo sa mga atleta. Unsay mo mensahe sa mga kauban nimong atleta nga sa mga atleta, sir, maningkamot sila, sir, kay para sila ilang taon nila kung unsa kago ilang pamilya o para ma-achieve nila ilang mahatag nila ang gusto nila sa pamilya, sir. Para silang kaugalingon, sir, na sila maabot, sir. Training hard lang, sir. Magpaminaw sa coach sa istorya o ginta kong ulo dapat din si humble lang yun, sir, sir, o kablo mo tao sa taas, sir. Carlo Paalam, daghang kayong salamat sa imong oras. Ikaw gadalas sa ngalan og Salamat sa imo ha. Ikaw ang gadalas sa tingog og ngalan sa Dakbayan. So make us proud, but kanang amping kanunay ang atong gold medalist nga si Carlo Paalam, usa ka world class nga boksingero. Kulba mga gala. Certified Gahi Kabay. Alas 7, Gis na. Andam namin yung mga kape. Ano yan ang pare sa inyong init nga kape? Ano yan ang atong mga gahi na balita? Ano yan ang mga gahi na balita? Gahi na balita. Nubag, ipapanubag sa DILG si Tuguegarao City Mayor Jefferson Soriano tungkol kay absent kini si Dakbayan dihang mihapak ang bagyong Ulysses. Uy, pamilyar. Si Soriano tuwa sa Batangas City ni atong Pitsa 8 para i-celebrar ang iyang birthday. Depensa ni Soriano, nananghid siyang daan nga nakalib sa trabaho. Apan ni balik sabdayon siya panahon sa rescue operation na itong Pitsa 13 Biyernes. Nangayon og dispensa si Mayor Soriano sa halos 40,000 kapamilya nga apektado sa trahedya. Gipaspasan sa DPWH subay sa mando ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pag-ayos sa mga nagubang daan ug pang infrastruktura sa Cagayan Valley. Base sa estimate sa DPWH, moabot sa halos 2 billion pesos ang danyos sa milabahing bagyo. Daghang lugar doon lang pagyapoy tubig ba gawa sa nagubang proyekto sa gobyerno panimalay sa mga residente sa lugar, gabangutan sa mga residente sa kapin 30 kapatay sa Region 2. Sikop sa kapulisan ang usa ka gikintapang wanted sa kasong pagpangawat sa libertad Misamis Oriental. Suspect na ilang si Jason Sarang, 80,000 pesos ang piyansa sa suspect para sa temporaryong kagawasan. Dakpan ang dugay ng gipangitas kapulisan sa kasong pagpatay sa San Fernando Bukidnon. Ang 20 anyos ka suspect ang si Jomar Mundol, kapin sa katuig nang gatago-tago. Arestado ano ka magsuon tungkol sa illegal nga swerte sa Lantapan Bukidnon. Gila mga suspect nga Christian Rowell o Ronel Jun Zagayan nga naaktuhan sa mga polis og tali sa illegal nga swertres. Nakuha kanila ang gamit pang sugal og kapin 500 pesos nga taya. Mibalik sa bakan sa gobyerno sa kababaeng miyembro sa NPS Surigao City. Dala niya ang usa ka armas ug hand grenades sa iyang pag-surrender usa gipaila kung kinsa kini siya alang sa iyang proteksyon. Misa kag piso karon ang presyo sa gasolina samtang 150 ang sa krudo. Resulta kini sa pagmahal sa presyo sa lana sa world market.
Gahi nga balita. Gikompiska sa veterinary office sa Cagayan de Oro ang kapin 500 nga puto sa chicharon nga gikan sa Davao City nga gibaligya sa usa ka tindahan sa Vélez Chavez Street. Setyembre ning tuiga niaging tuig giban sa CDO ang pagpangumprag produktong baboy gikan sa mga lugar nga apektado sa African swine fever. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, sa ikauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Dugay na kaayo nato kining kadunggan. Apan, murag ginapalapos man lang kini sa pikas dunggan. Ug wa gyud mo tuhop sa atong mga dughan. Balik ta sa baha nga hiliskutanan. Diya na ta makadumdum sa kiimportante sa kinaiyahan. Kung kita isip katawhan, maigo na sa mga katalagman. Diyan na po nato maamgo nga kita ragidi ay ang gaguba sa mismo tang katilingban. Kanang mo baha na, diya manggawas ang mga basura. Kinsa man ang responsable ni anang problema. Di ba? Kita ragya po mga mulupyo nga walay pagpakabana. Tan-awar gud na mga kanal. Di ba sa mga plastic ubang pa mga hugaw, gabara? Gapatakarag labay ay ang mga tao sa ilang hugaw. Nawa na nato tanawa ang epekto sa umabot ng mga adlaw. Kana, sige pa. Unya, Sige pa, Bin. umubunok ang ulan. Dayon kinang makmak sa kagamhanan. Kay wa daw nila ayo ang ato makanal og kadalanan. Pero ang tinuod, kita mismo ang gatampo sa maong suliran. Hangtod kanus akita, makita nga dunay tininud anay nga disiplina. Diya na ba nga ang baha lampas liog na? Usbunta ang atong pamatasan aron problema sa mga kanal, kadalanan, masolusyonan. Ug sa gamayng paagi, kinaiyahan atong maampingan. Ing-ana ang responsabling katawhan. May pagpakabana sa iyang palibot ug di gapasagad. Gusto na tog limpyo nga panimalay, apan hugaw ang susyudad. Ug di lang kay isalig ang paglimpyo sa mga otoridad. Pilipino, panahon na nga mahigmata. Di nato hulaton nga di nata magpakabana kung kita apektado na sa grabe mga baha. Kay kung di gani ta mamahimong tiunay nga disiplinado, makmakon gyud mo sa among amigo nga huwis nga si Judge Jeffrey Acevedo. Good morning, BW. Gahi, oy. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay! Kahi sa balita! Kahi sa kalingawan! Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Kami mo dahil sa akin nga dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr.
Alas 7:18 sa atong oras. Hoy, swertres day kagabi 1 to 9 alas 9. Mo na say resulta may gala. 1 to 9. Ala, sige taya hantod sa mga purdoy mo may gala. Mo na akong gingon kagahi art. Aduna kitay special karon nga pag one-on-one. Napo na ordinary. Special ni kana may itlog. Makauba na to actually ang atong acting CDO City Health Officer og tungod kay perminti ni siya busy. So mo nang ato Atong gilukong. Atong gilukong. Og may galing nagpasalamat ang nisugot siya mga igala. Kay ingon siya nga pasensya lagi kay ani ding mga orasa di ay gyud busy din na pano pa sa opisina ana ta everyday ga monitor sa dagan sa COVID diri sa Cagayan de Oro mo nang gitaganta niya og panahon. Pero padulong sa gikan siyang balay padulong sa City Hall. Magsisa agik-ik og tawa. Oh, kay mina og manggiyaha, kay salamat kay lahi ra gyud. Mo nang yung gahi kayo. So secret fan ni mo ni. Salamat kay Dr. Sabi nag-ingon ha, basi abi balang nagbuhat lang ko. Ako yung nag-ingon. Ikaw day. Ipre akong giingnan. Ana. Ani ana ang among special, sabay tawag na to ang atong special one-on-one o part 1 pa ni siya. Ani na lang. Ani ana ang atong pamahaw special. Wala na na. Ani ana ang among paghinabi ang atong part 1. Kay usa ka bulan mo guni. Eh siyempre gitutukan yun nato nig maayong mga igala. Kana bitaw mapangutana nato ang ipangutana. Ang ipangutana. Oo. Okay. Why bahar-bahar? Si bahar-bahar. Walay kon ba? Why paligoy-ligoy pa? Amo na siya kalang Bisaya sa bahar-bahar. No holds barred. No holds barred. Walay pagbahar-bahar. Ani na ang atong acting CDO City Health Officer. Atong gigamit nag-zoom kita. Ani na si Doc Lorraine Neri. Good morning. Alright. Balik gyapon diri sa gay ni ba ikaw papagyapon ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O ang inyong sulugood sa kahanginan Art Bonhoc Jr. O maayong Pasko ninyo in advance. Di ba halata? Di ba halata? Merry Christmas. Kagay Art gani gwapo excited na-excite ko niya tong guest karon. Abi na ko gwapo exciting. Ako ang gwapo, ikaw ang exciting. Excited ko ani kay ang atong mainabi karon usa sa grabe ka busy ng mga tao. Tayo pa sa. Ngano excited man kang hadlok man ka about sa ato ang pagkaisgutan karon? Kay daghan man gugayo. Kabalo ka sa tiyon anay lang. Kabalo ba ka sa COVID nga ako kakahadlok ba gyud ning COVID ha? Una, aksulag ka to la kung tutunlan. Ako COVID na dayon. Nalanday buhok. Kapag nga na buhok. Bisa ko matingala sa kuno na buhok. Tapos wala pa ta sa gugmang giahak. Dire pa ta sa gahi nga issue, Tapos maguna ka, ma-COVID unya ka, ma-isolate unya ka ikaw ra isa. Sus ang mingaw sa akong asawa di na ko makaya na mo gini di. So daghan ikoy mga pangutana ning COVID. Bitaw ato ikot tanawon na are we fighting this battle as a winner? Tinood. Or is this a losing battle? Mo na. Dili, di ba? Ang sabot ato kung mag-English ko, imo dayong hubaron. Yes. Like, sila na adjust kasi sila may bright. Pero, alright, Bern, ipailay lang Bern ang ato ang bisita ni Buntaga. Ang atong acting City Health Officer sa Cagayan de Oro City, wailain ang busy kayo. May nalang nagantag oras o panong karon ang wapa. Ang frontliner sa tanlang frontliner. Correct. Si Doktora Lorraine Neri. Doc. Good morning, Doc. Good morning, Nimodia. Yes, good morning. Good morning, Bern. Good morning, Art. All right. Let's start the ball rolling kanang Doc. Kumusta ang atong pakigbisog, pakigira, batok sa di makita nga kontra nga angalan COVID-19? Okay, so pila na tano 8 months na ta nga nagigbisog ani nga atong COVID-19. Yes. So kad pa pag sugod pa lang akong ma-remember gyud February pa lang nagsugod na ta dili pa kaayo to ingon ato ka kusog ang COVID, no? Pag yun nga dito pa sa Manila, China pa to Manila pa ang kwan pero patong pagsugod gyud og March nga katong nag-declare na ta nga public health emergency na throughout the Philippines dito gyud ang atong medyo nagsugod na gyud no sa atong full force nga pag-ipisog aning COVID. So pagkakaroon in 8 months going 9 months na ta but still
dili ta kailangan magpakapoy-kapoy kay si virus dili man gakakapoy, no? So kita we have to keep up also our energy level o kani karon ni pagyapon ta hangtod karon, no? Sige gyapon, fights lang gyapon. But anyway, ang atong siguro tan-awon karon ang mga kaso, atong tan-awon kung unsa na ba ang kakahitabo sa mga kaso nato sa COVID. Yes. Yes, oo. Karong adlaw naatay mga sa last namo nga tali, naatay mga around 2,068 cases, cumulative cases na siya. Gikan pa na katong nagsugod ta og tali katong March up to karong adlaw. Sa 2068 nato nga mga kaso, naatay gitawag nga mga local cases. Ug naapay cases sa katong ROFs ug LSI katong gani mga returning overseas Filipinos o katong mga locally stranded individuals. Sa mga first part sa atong mga kaso, katong mga dinha kadapit sa mga June pa July nga daghan natong nanguli nato diri nga mga kababayan nato, nakita nato nga nag-rise ang mga kaso sa atong ROFs and LSIs. Gamay pa atong local cases ato nga panahon. Siguro sa among tala dinhi mga July to August, mid-August, mas daghan ang kaso sa ROFs and LSIs as compared sa atong local cases. Pero pag abot sa mga August, September, medyo nag-overtake ang atong mga gitawag nato nga local cases. Mao na to'y nagsulti ta nga na ay community transmission. Local na ni, local transmission na. Local na gyud na siya nga transmission, local na nga cases. So diha siya nag-peak mga last week of August up to September. Ug ang pinakataas gyud nato nga natala dinhi dapit sa October. No? Dinha ta nagtaas gyud ang kaso of local cases. And kuan lang siguro no dili ta kumpiyansa gyud pero ana man tay gitawag nga epidemiological nga mga datos, no, or data, o naatay epidemiologist diri sa Cagayan de Oro, atong epidemiologist si Dr. Rituya. So naagid mi ginaplot na namo. And nakita namo nga starting last week of October up to the first week of November, then first week of November up to the second week of November, second week mata karon. Ang atong line kay naaman tay gitawag nga mga graphs, no. Nakita nato sa graph nato nga medyo niubos ang kaso nato nga local cases. So hinaot nung dayon ta og pag-ampo nga magpadayon ni siya og kaubos hangtod next week. Nga makita nato ang trend. And what is also very promising pod, sulti lang ta promising kay mo lagi na akong ginasulti gid ayo gid kumpiyansa pa. Pero nakita nato sa atong trend karon nga ang kanimo gud atong local cases duha pud ni siya kaparte. Naatay local nga index nga cases ug naatay local cases with link. Ang kaning local cases with link mao ning gitawag nato nga gikan sa mga kaso sa katong mga close contact sa katong primero gyud nga kaso. Katong root gyud nga kuan. Katong root gyud nga kaso. Oo. So ang root nato is local index. Ang katong local with link mao tong mga close contacts nila. So nakita pud nato sa atong trend karon duha na ka semana nga nilabay nga mas na-overtake na sa katong atong local cases with link ang katong atong local index na cases or katong mga root cases nato. So unsay bot pasabot ani? Sige, Dok. At atong kitan-aw kay kung once na naatay makuha nga local index nga case, ato man na silang gina-contact trace, di ba? Atong contact tracing team nato galihok man. Ang katong mga close contacts, ato na dayon ng pangkuhaon, no? Ug ibutangan nato sila sa atong city isolation units. So mao ni siya ang kagwapo. Kay was nga nakuha na nato atong mga close contacts, nabutang na sila, na-isolate na sila. Kato nga time nga pag-test sa ilaha ug nag-negative sila, wala na sila'y panahon nga nakatakod pa og lain kay tuwa naman sila sa isolation. So karon nakita nato nga sila ang gadaghan nga kaso. So even if gadaghan ang ilahang kaso or nagdaghan ang positive sa close contacts, medyo kampante ta nga wala na sila nakatakod kay tuwa naman sila, na isolate naman na nato sila.
No, kani mo na, Dok. Kani, medyo balikan sa nato ni si pandamay ningan si COVID. Medyo nag-evolve lagi yung mga sintomas, Dok. No, sa una, may ubo, nahilanat, tapos nag-diarrhea na po, tapos lately na po doon, walay symptoms, pero wala sila ang loss of smell or loss of taste, Dok, no? Nganong ingani man ni, Dok? Oo, kay, di ba, gitawag man gani nato si COVID una nga novel coronavirus. Kay novel, kay first, this is the bag-o siya nga type. So, wala gid nato siya na ilhan pa sa pagsugod. That's why kita karon gapangapa. Mo na gani wapat sa tay vaccine. Kay wala nato siya na ilhan sa una pa. So, gina-discover pa nato siya. Pero nakita nato, ginatanaw nato ang trend. Kaya kung makita nato sa una ang trend, ang kasagara gyud nga manifestation is, of course, ang ubo, ang hilanat. Sa una, kasagara gyud is shortness of breath, maglisod o ginhawa. Mao gid ang most of the manifestation, maglisod o ginhawa o giubo, gihilantan. Dayon nag-evolve siya. Niabot na sa panahon nga nastaghan to ang katong diarrhea na pud or LBM. So nakwa na to no sakit og tiyan, then LBM together with uban walay ubo, LBM lang. Dayon kalit ka lang siya dayon nga magluya, maghilantan. Pag swab na to positive. Dayon karon nakita na pud nato sa profile sa atong mga na positive karon, diri na pud ang kasagara nga manifestation sa gitawag nato nga anosmia or katong loss of sense of smell o ag-US siya katong loss of sense of taste. So kana wala kay mabatian nga wala kay panlasa o wala kay panimaho. Mao na kasagara kayo karon nga murag ma-feel nila nga hala dili na sila kasimhot o pagkaon nila murag wala na may lami. Ali, Dok, kung sobra ka parat, Dok, ginagini na malasahan, Dok. Ana, Dok. Kana murag lahi na sa siguro na basin. Gang ka na sa sobra ka parat, murag mahibang na gitani. Ang gitno ka na, Dok, what if ang loss of feelings? Basig apil na po na, Dok. Agad ka ng loss of feelings, murag lahi na po na sakit ba? So, Burns, kung yun ana man gani nga istoryahan ay, mas daghan siguro mga bana ang gipang isolate, no? Kanang ang wa may gana sa linutuan sa asawa. Agad ka na, murag dako na, murag ang sakit ana, murag dili COVID ba, kay murag ma-fracture man gani, nakaroon ang bana ana. Pero lately mo na karon, di ba? So mo nang pag-ingon na yung loss of taste, naginahina ba pag coach akong ilok, akong gisimot. Pag-aral ako nga medyo napaman, so at least di pa ko positive. But anyway, Dok. Walang trended karon, loss of sense of taste and loss of sense of smell. So, tinudan ay, Dok, ang atong mga proseso karon nga atong ginabuhat karon sa syudad. Sa imong pagtan-aw, kung ikaw mag-assess, tama ra gyud ni ang atong what? Is the local government doing it right? As far as you, as physician, is concerned? Actually, no, sa pagkatinuod lang, wala gyud og local government unit sa tibuok Pilipinas o kani pandemic naman sa tibuok kalibutan, as I can say, no, nga naging handa or naging ready aning pandemic kay kalit namang gyud ni. So actually what we do is every now and then naatay kung unsa ang mga gakahitabo kay katilagi kung naana po yung mga bag-o na po ng mga developments, we just try to adapt, adjust. Ana gyud kung makit-an pod ninyo no bisan sa atong mga IATF kanang national nato nga task force ka mga resolutions or sa mga ginapang submit nila na sa or ginapang download nila sa ato nga mga advisories or atong mga memorandum, no, maglahi-lahi gyud na siya. From time to time, no? Nag-change, yes, gausab-usab gyud. Na ganito'y time no nga every 15 days gausab ta sa status of quarantine of every area. No, kay we do not know what is happening and we are not ready actually. So, ang ato na siguro nga readiness no is the readiness to adapt and to adjust to whatever challenges nga makit-an na pud nato as the challenges go along, no. Ana lang gid ang atong paghanda kay and we have to be receptive and of course ang pinaka-importante gyud ang atong mga lihok is evidence-based. Evidence-based and nakita gyud nato pud no nga ang atong mga kalihukan pod sa syudad
Ang atong gi-permanente huna-huna is the welfare, the general welfare and the general health sa atong Cagayanon. Yon! Napingis mo no? Kulang kayo mo to atong part 1 sa atong paginabi ni Dr. Lorraine Neri ang atong acting CDO City Health Officer. Dagan pa kayo may gipangutana kaniya at tangin ninyo na mga igala sa atong part 2. Loss of feelings, we appeal. We appeal. Loss of hair, wag na po i-appeal na. Oh, Rinero Nisi. Wadaw na labot ha. Ang loss of... Wala yun na ng labot. Hair loss. Oo. Good morning, Kang Dean Michael Ratonil. Ha? Good morning, Kang Paris Raymond Gabalio. Diya sa Butuan Lodge 299. Ug Lester Ragas Kokoy Babatido. Good morning sa Air Force. Alas 7:34, Lito Inglisero. Aba na, no? Nakamer ka na. Mubalik na may. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aking batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay. Kahit sa balita. Kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aking batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay. Kahit sa balita. Kahit sa kalingawan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Ala! 7:35. Oh yeah! Upaya kinindughan ko ano lili ako masgama. Igalaw. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gugmangyak na! Hanapoy nito bagdiri, what if mga kagahi kung loss of money? Regards ko sa akong sexy nga Mrs. Alchi Abellanosa. Isabel ano siya ni? Iloda kang Isabel Zarina Soriano. Uy! Isabel! Grabe sa'yo manday kayo. Good morning, Doc Lorraine Garucho Aneri. Iloda sa tanong mga taga City Health. Ano yan na po atong gugmang giyahak? O siyempre, Martes po ngayon. Kao ba na ito atong celebrity taxi driver? Gikuan na ba ni Gay sulit na nun. Gipasuhan na ba ni? Gipalimugmug nag-alcohol ni? Okay na ba? Lito Inglisero is in the house. Good morning, brother. Good morning, everyone. Lo, di ba dapat naman kay trivia ka nun? Basta Tuesday o Thursday dapat na kay trivia. Pa-trivia sa mga... You should have a trivia every time you're here. Trivia? Yes, you should have a trivia. So that you could just give some information. There's something? Yes, because... so that they may know, they will know that you're also an intelligence. An intelligence? Tama ba na? Para bright ka ba? You are intelligence. Are you an intelligence? Yes, asset and intelligence. Tama ba na? Eh, dapat, para may bawang nga bright ka. So that they will know that you are intelligence. Delikado kay tumba. Alright. So there you go. So you prepared someone. Okay. Ladies and gentlemen, before we start, Lito will give us some information and some trivia from him. Go ahead, Lito. Fire.
The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Ang pangutana, nakasabot ba ka? Imo daw ang kaugmaon saan ang belongs? Kaning sa taas. Kaning taas. Ilong na, ilong. Taas. Up. Ang ilalong to those who belongs. believe in the beauty of their dreams. Ang kagwapa sa imong mga damgo. Dili ka to imong gidamgo nga gwapa. Atong model sa Samsung. Ano, ilan sa 20 minutes? Oy, teka muna ang atong gugmang gyagato sa atin ng Bira Max. Max Gahi, Max Lami. Kabalo mo ang Bira Max, makaboost kini sa immune system. Increases stamina for men and women. And rejuvenates cells and regulates blood flow. Yes. Boost immune system. What's that? You know that? Boost the immune system? Yes. What's the meaning of that? Boost. Kanang agalon. Boss man to, boss. Light boost. Boost immune system. Agalon sa immune system. Increases stamina. Dako kay siya kuan kanang mo increase kanang nag-increase imong sweldo lugar. Regulates blood flow. Kana kakasabot na ko ana. Kanang maayo nga flowing sa imong dugo. Sa Bisaya sa dagayday sa imong dugo. Anti-aging supplement. Makapugong sa pangidaron. And maximize sexual satisfaction. Ano to? What is maximize sexual satisfaction. Sana siya makuan ka sa imong sexual? Kanang usa kay nang sex gali. Before sa 7. Og aduna kini extra power. Nay laing kusog. Para sa mga sexually active men. Sa mga tao nga agresibo sa pakighilawas. Kini po ay 100% all natural herbal capsule. Sa gagatos nga porsyento nga herbal. So walay makadaot kay herbal man. Safe and effective. Safety kayo, epektibo ba gyud? Very good. Pero di ko mo tuaning no side effect. Na may side effect ani, pero lindot ang effect ani. Kay imong asawa mas di na mangita ni pare. Tapos lamin na kay luto. Nalabay istorya na basta dili na kahilabot sa sus may paka kay sa imong pare. Si pare na siya ito na yung talan. Og siyempre kinigato-gato sa Sabroso Chocolate. Kamigen's Finest Chocolate. Og ang kaning sikwati actually, kaning tablian nila sa Sabroso, purely made of pure cacao. Why sagol? Sagara atong naandan nga kanang mga kuan, nanay sagol may gala. No added preservatives ni siya additives. So munang healthy kayo ni siya para sa tuwa. Ay lang yun mo palabi sa asukar ha. It will reduce high blood pressure, heart attack o stroke kay doon na kini flavonols nga makapa-improve sa nitric oxide level sa dugo. Maka-improve sa blood flow o brain function, maka-improve sa mood o mga symptoms sa depression. Busa kung magsikwati mo, itry na ninyo sisting ilang ang Sabroso Chocolate. Kamigen's Finest Chocolate. 7:42 na yan ang atong letter for today. Di kagahi Bernie. Tungod lagi kay naminyo ko dati, munang gapungan akong kagalingon nga may love otro. Kay kabalo ko, lisod kayo makigpuyo og lain labi na ako nga wala pa. Og wala mangyud ko na anal. Huh? You know what's anal? Yep, yes. Yeah, what's anal? Ana kanang napahal ang pakigbulag. Kanang di na mo sa bayot.
Magpa-anal. Dili ay magpa-kanal magpa-kanal manahila. Busa bisan pa man nga medyo gakahulog nako sa gabuhaton ni Greg sa ko Apan gapugngan yun nako. Wapo imong role karon, bayot ka karon. Bayot nga barako. Unsa na pagdrama eh? Monang! Pugnan ginaw kay di yung ko gusto nga ma-inlove kang Greg. Apan! Si Greg gayod pastilan, buhaton magid ang tanan para lang yun mabungkag ang akong tinapok. Makuha ang pungango. Okay nga ni! Ang naitabo! Beshi. Yes, Beshi. Lain na magbayot. Unsa Beshi? Beshi. Uy, Beshi, guwapo ka. Kapi itong trabaho diri, Beshi. Uy, dagang kay sugo ba? Normal. May pagka, Beshi. Uy, nisulod na daw itong bonus. Ay. Na daw? Sure, Beshi. Sure. Mau ba? Na daw, Bi. Na mabula na po ni mong lalaki, Beshi. Makachola na kay Beshi. Ay, kabalo ko, gamintin na pa kang taxi driver karon. Oh, so of course, Minga. Kinanglan sila ATM. Kinanglan sila ATM. Aloy, pila naman yung mga lalaki day karon, Beshi? Pila rin pangayo sa mga taxi driver day karon? So far, karon, pwede na 200. Promo kay Coven. Sa ako na VC, dako ay gas VC ngay. Mo ba? Pila di sa patong walay COVID, pila pangayo sa mga taxi. 1K VC. 1K? Mo ba? Wala ka mahal, oy. Usa man lang 1K, wa pa apil di ang pagkaon, pliti, wala pa net na siya. Wala pa VC, 1K. Dati ko napay ang kuan pa ang short time, ang kuan. Di alam sa taxi VC, oy. Mo din ka kabangga-bangga na yung mga taxi VC. May bakante sa Greenhouse. Parking na itong kahoy na ako VC, oy. So, huy ko siya pila? 1K. Asa mo lang 1K, Beshi? Pila ka buto na, Beshi? It's raw. Di ay? Unya makaduhan, Beshi? 2K no. O reklamo na BC, oy, kay wala na daw siya ang asawa. Di ay? Pero karon pag nanay COVID, karon 200 na lang. Wow! Bagsang presyo na, Beshi. Tuwa pang gasolina ron, BC, oy. 200 agad BCI. Beshi, kanang check ka sa tabing, kanang waman dyan, dito tago sa tadri sa kuhan sa bodega. Isarado sa ng kuhan BC, oy, bintana. Lang ba, kanang si kuhan ba, si Greg? BC. Sige po dikit-dikit na ako, Beshi. Si Guapay, kaya umiga, ay. Dili bayaw, oy. Beauty kay ka, girl. Wala ka nang, pula lang ang aping. BC, Maria Buyag, kay ka BC, Verde Santo, karon, ay. Beshi, kabalo man ko nga dagay ka kagusto na ni Greg. Pero ako na siyang ginabugaw nga, ayaw na lang sa kuan. Pero, ambad ba sa yun nga, gusto magin nga sa ako siya, oy. Beshi, kabalo ka, ay pa, bula, ikaw rin nakabalo sa akong sikreto diri, ha? Problema, BC, oy. Balo ka, no, oy, kakainlam na biya ko. Like, siya, BC? Sa tinod anay lang, kakakiligon ako sa iya, ha? Kana every time ka mag-sweet-sweet siya, makaihig ko, ay. Kiligon kayo ko ba? Ang PC, kayo, nanimahon na ang anso dori, ah. Mo galing. Pero, Beshi, kabalo biya ka nga minyo ba ko, Beshi? What if ba, kung may ba, I'm sure ma-discourage yun siguro na siya, no? Problema, ana, BC, kay, pag mahuman na siya sa iyang pangandoy sa imo, biyaan na rin ka. Wala, eh? Sakitan na rin ka niya VCI. O sa kita spelling sa Beshi, gudi, ay? Kanang, ko, na sa spelling sa Beshi? Basta kay ka ng amigo nga best friend. Di wala kay amigo nga, kuha ng tinawagan, Besh? Wala ka ba lang? Nagay uyab ga best ang tawag. Kadyot lang ba? Pero,
Hadlok man ko, oy. Sibe sa pamugos na ako. Kapilan na ako sa gibasted si Greggy. Pero ang problema, ambot basan lagi, oy. Ngano sa ako maging sa ganahan, oy. Masi ganahan kay hatag sa ako, Bessie. Mao ka, oy. Halas lagi ka, Benshi. Ayaw pag hinalas, Benshi. Ano lang siguro, Bessie. Uy, biyaan na gyapon kanina, Bessie. So Pasakitan di lagi ako sa sugton, no? Kasi mabungkag yung tanabog, biyaan. Ayan na, Bessie, eh. Pero saan man ako ni Binga, bro, na-inlove naman ko. Sana yung padala mo sa kasi mong emosyon, Bessie. Oy. So di na lang? Ay na, Bessie. Uy, bayut. Brother. Musta ka, brother? Brad, kanang kabalo mo gyud ko nga beshi gid mo ana ni kuan ba? Alone na ba? Oh, yung saman ba? Kuan ba? Kamubo pa si mong shorts? Sir, mama gini bagong uso ko ra. Tabalahibuon ka ayo ni. Valvon kay Bessie, ay. Kanang kuan ba? Ani gigulo sa imong boarding house ba kay tabang lagi ko ni Alona bi. Sa man mo dayon ka? Dayon ka sa kwarto? Tris ako sa gawas. Langi dala ako diri fighter 50 diri para tabangi ko bi. Kabalo magi ko nga maminaw gina si Beshi nimo ba. Si problema ninyo, oy. Di ko kasabot lagi ni Alona kay tanan gibuhat na nako ba. Binuotan na biya gyud ko tanan diskarte na kapag di siya mosugot bay. Burag ikaw ri gisul makatambo. Sulti ko bi usa pa may kulang anong di mo gid ko niya sugton. Saya naman yung bayhana, oy. Si kadit per me. Takar man ka, wala kayo makita ay. Way makita sa likod sa opisina na sa katabo dito. Grabe ba? Bagyo kay ka. Bantay ka nang magabi, mawala siya. Abi nimo nag-CR, nagpangit-ngit na dito. Bayot ay pagana bayot ay sa daota bayot. Tanan bilang ko ni wala gibay ko nakita nga daotan siyang gibuhat. Ma-discourage ka na, Bessie. Ang bitong lubutan na, Bessie, na ipaso, Bessie ay. Iagi manguni siya ka-disgrasya na lapuan na siya, Bessie. Kaya ba, nag-ininit yung likod discourage ka, way lami. Ay? Way lami na, Bessie, oy. Ano kalain na po gay? Pag-gigabigay ka daoto lagi naman. Wala ko nag-doubt, Bessie, ay. Puti kay na siya, hamis kay na siya. Oy, sagi-apply na siyang dagway, Bessie. Pero pagkita sa likod, ma-discourage ka, Bessie. Muna siyang nai-up-up. So pasabot ni mo, Bessie, undangon na lang ako ni? Undangan niya, hugaw kaya siya ng bahay, Bessie. Way klaro na siya. Puro sila kang ngit-ngit ang namin mo makuha sa Bessie. Hamis mo siya, oy. Puti kay siyang liog. Yarag yung liog may puti, Bessie. Nadaon na sa apply sa dagway, Bessie, oy. Saan naman na ako ni Naigug? Naigugman naman ko niya. Sus, Diyos ko. May paidiri ka sa ako, Bessie. Huh? Di, may mo balhin na lang ka sa ako, taas pagkakayag. Ilay allowance ni mo, Bessie, sa imong pagsakay. Gusto kayo pakukatag taxi, Bessie? Bessie di man makaya, Bessie. Uy! Barak ko makikagporma, Bessie. Ang wala sa babae, Bessie, nasa amo, Bessie. Uy. Ha? Nay, wala sa babae nga nasa inyo, ha? Ang babae niya, dili magpalit o grocery. Dili mo gasolina. Walay kwarta ituno sa iyong pag-uli sa iyong pamilya. Sa iyo mga Bessie? Sa ako, Bessie, there's a lot of money. Proto life ni Bessie? No. Sa mukha ni mo, Bessie. Bessie, ay pagawid-awid, Bessie. Uy, Bessie. Bessie, ayo. Dako ay, Bessie. Bessie ni 1,000, Bessie. Bessie, ayo. Bessie. Bessie, 1,000 ba? 2,500. Oh, mahal, Bessie. 2,500, Bessie. Promo, Bessie. Dangon na nato ni dagani nagwilgang ang mga taxi driver kay nabulabog na sila may gala. Mga kagay. Mismo ang akong beshi, mura di po sa uyon. Una siguro, maingon na lang siguro ko nga di lagi lang ni padayon. Apa nung saon magyuni nga? Lahi ramang yun eh, mura mag nahigugman namang yun ko ani. Saon yun ka na ako ni ba? Kami mo dahil sa
Umubati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Alas 7:53. Kisay, letras ang doon ba? Si Greg o si... Si Alon. Si Beshi. Good morning, Chico. Good morning, Chico. Diya sa kaniniyang Metro Manila. Dagaan na ganun pa. Shout out sa online, ko. Raquel Lapot Aloro, good morning. Siyempre, ang atong suki, Joy Martinez. Ma'am Joy, may kalimti sa mga kuana balikbayan box. T-shirt diagikan Baltimore. Teresa Sinadhan, Baby Jane Tambulian, good morning kang Architect Melvin Galarosa, Jackie Galarosa, Lani Adzuara, and Gina Garcia Namaos, Lacaron, Certificagay, gikan kang Teresa. Heidi Redoble, good morning Miss Amis Oriental, Jan Michael Batilo, Mike Michael, good morning mga kagahi. Jesus Mendoza, good morning. Salamat pag-order sa window blinds. Wala may dito window sa mga. Sa among balay na. Ren Pizarro Suarez, Alex Lim. Good morning. Boss Alex Lim, boss. Oga sa iyang wife nga oga sa iyang wife. Ug sa ko manghod si Ronald Tabano Lim. Jerome Gabutan, good morning. Sofia Victoria, good morning. John Valerie Bologa. Jonathan Acaba, o ikaw Acaba, nagkataas na mo ang kuhan ha. Shoutout ko Mama Lily, Joji Acaba o Claret, husband, si Engineer Nito Claret. Oy, Engineer Nito. Oy, kanusa na ito na ma-interview na din. Ang ganong galikay naman ka, Engineer Nito Claret ha? Na naman siya spokesman. Na siya spokesman. Jonalyn Acaba Morento, John Mark sa Saudi, Pamangkin Dave, Mir, JM, Journey, salamat. Maria, Geologi Dahan, John Louis Buen Viaje, Jaramilio, o siyempre si Brad Raymond Garan, ha? Brad Raymond Garan, salamat sa pag-kuan. Kanini ang sa tayo yung Korean restaurant? Ha? Nade sa unahan. Salamat Dan sir. Paris Gabalio, pakigreet ko sa staff sa NEDA sa Caraga. Regine Awid, Project Monitoring and Evaluation Division sa NEDA. Kani sabi ako mga text line nato be. Good morning Guy Bernie o Guy Art. Shoutout ko sa akong guwapang asawa nga si Amelie Kilab Mihila, si Clifford ni mga idol diri sa Talaba, Alubihid. Mayong idol. Kagahi sa ayong buntag na sad ko nakatawa tungod ninyo makawala jud mo sa kalaay. Iloko diya sa asawa si Ria Perezzo hubag kaayo from Jess Perezzo sa Cinderella Bulwa. Amanta makapalitan ng Biramax boss, pwede ra ba diya sa inyong station? Kung sayo mo ni. I-text lang natay hotline matubag ninyo diya ang ato ang staff. Shout out kang Pubring Chuy sa Claveria, gahi ni Bay. Salamat ninyo mga boss. Terson Kim Sunhi, good morning. Ang kaning si Jerome Gabutan, Canada din sa gikan. Uy, Canada. Ha? Hello, sir. Sa tanan dia, sir. Jokir to kay ni Joy Martinez. Ay, grabe party. Oo. Sa unag yun, ma'am. Limuel Kiblat, Linyan, Bessie. Oo. Sige, spelling anang Bessie. Baba Valdez Abrao, Yaga. Lani Lagumbay, si Lani Lagumbay na buhi. Good morning. Ha? Maribel Eco Orsia, shout out sa Eco family. Kinsa pa rin yung bandari. Nagkataas. Sa mga silingan ako diha sa Westwoods. Mafi Labs, good morning. Raquel Lapot Apuro, Aloro di ay. Anak. Kaubalan ni Roby Aquino, good morning ninyo di tanan. Nara ka jalan ha. Ako lang ning i-greet niya, magmahayar ba niya ako mga kuan. Hello ko diha kang Robert Lee, kang Ma'am Telma Paday, kang Jesus Mendoza, kang Donel Dadya, kang kuan pod, kang Eric Magat, kang Joe Asuncion, o kang siyempre si Bobby Lagsa. Uy, si Bobby. Si Kulasa sa Mindanao, attorney Jenny Aplinger. Hello dia. Oga si Major Patrick Dalangin. Good morning. Ay, okay na sila do? Ha? Okay na sila do? Okay na sila. Okay na sila do. Wala. Abi no nagkinusi, naggan mo si kusi dis kilid yo. Mo si Ruby og si Renero. Pilayo Cruz, sir. Si kay Don Ramon Yanilla,
O kang Ma'am Tina, itang iloko dia kang Dodoy Dadya. Boss Doy, I miss you na. Yon. Ay kayo mo po sa mura si Jeda kanina to mura si Jeda. Namin nagpicture na ako, pati gopahan ay cleavage. Uy. Sa kinsan ni. Wa ka nitutok sa cleavage. Di ako nitutukan yun. Uy. Nitutukan ako, kinsan ni. Yan, nakuha ang picture. Kinsan ni. Ipo ko. Kinsan ni. Ikaw nga, gusto rin mo istoryahon, na yung number diha. Katong host ito, nag-speaker ko sa Cebu ba? Transgender na. Nga akong amiga. Ano ba kung transgender nga no? Di ka mo pugsita na. Di amiga man kayo. Amiga. Palusod din mo Alas 7:58 na, 2 minutos lang bagong bagting alas 8. Please, kung first time yung nakapaminaw sa amo sa Home Radio 93.5, pakitabi, pakisulti sa inyong mga relatives uban pa na nami sa Home Radio matag alas 7:50. Okay? Antod alas 8 mga igala. Unapon mi sa online gahi ni Bay. Kana, basahan na, gwapo no. Giaprobahan sa House Committee on Ways and Means sa Kongreso ang bill kung nabalaod nun nga maghataw og 50% discount sa paglukat og passport nilang mga senior citizens. 50%. Ilibre na lang na senior citizen na bito. Persons with disability. Kaya ang regular nga paglukat sa passport is 950 pesos. Nagkampiyon sa 12 under division sa World Online Cadets and Youth Rapid Chess Tournament. Ang taga Barangay Kauswagan Cagayan de Oro nga si Ruel Tawing Kanino. Wow! 12 years old and below. Galing. Ato na siyang i-guest po. Hello de ko sa tanan mga taga Matrix Aircon. Maghinlo sila karon sa balay. Salamat kay. Mao ba? Ilaw sa po ninyong hinlo ang sala pati kusina taw gasi lang po ninyong plato. Ipalahos po to sa balay. Ay, alas 8 punto na. Dagan salamat sa inyong pagbanuban. Wala tayo ikong panahon. Hantod ugma samantang na sa mga istasyon na timaning ang katawan nga dunay gahi og ligdong nga baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katilingban kini ang inyong sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Og ang bana nga gahi inumdumi sa uban di nagyud mulingi bisa pagkampare kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang gahi ni Boy. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no